Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala nila nga atong tulumanon sa kahanginan. CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Sabado no pizza 31 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2024. So kumusta naman mga higala? Nang hidaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas, walay ubo, walay sipon, walay hilanat, wala tanan pero gaginhawa pa. Mo manay pinaka-importante din ha no nga naginhawa pata sa ginhawa sa kinabuhi. Ayan. So wala no, so padayon kita mga higala sa ato nga mga buhatonon ni ining kabuntuhon o padayon kita sa ato nga mga pagpaningkamot no nga kanunay kitang ubos sa panalangin sa atong labaw nga makagagaho. Ayan no. Abi no ato di nga timbayaon ug may mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ang atong station manager usab dito sa Actin Basay si Brother Elmer Lugatiman ug ang tanan nga pamilyang Lugatiman ug ang tanan nga mga katawhan din sa Actin. Kusta na mga Actinanons no? Mga Actinanons. Of course, ang mga taga Basay ang akong mga paryente din na membro sa Academia Clan no. Kumusta naman mo mga higala no? Nang hidaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas karong adlaw. Nahala no ato di ay nga imbayaon usab og may mudto ang ako ang mga kaigsuonan, ang ako ang mga sakop sa Commission on Migrants and Itinerant People no. Sila si Sister Yoyong no, si Sister si Brad Eli, ano, si Sister Los Estrelianes, si Brother Mike, ang iyang asawa, ug tanan gyud no, si Bibang, ang tanan gyud nato nga mga kaigsuonan nga miyembro usab sa ato ang grupo no sa kining Commission on Migrants and Itinerant People. Kauban na ang ato ang bikari mga coordinators usab sa atong commission din sa nagkalain-lain nga mga parokya nga miyembro sa atong bikaryato diri sa Dumaguete. Kumusta na no? Doon natin meeting rong Lunes ha sa gabi. Adto sa Marian Hall siguro kay ubay-ubay tag meetingan ubahin sa malabot nato nga pagdawat sa kita mo ay mo facilitate sa Diocesan Commission on Migrants Awareness Seminar no diri sa ato ang diocese no. Doon natin bisita no si Father Jerry gikan sa Cebu no ato nga nawaton sila Manila masiguro na Brother Jerry o Cebu no. Nahala no atong mga Commission on Migrants and Itinerant preacher people ato nga karong Lunes pohon pitsa uno na kana sa Setyembre. Nahala no may mudto na kanatong tanan ako pod gatimbayaon og may mudto ang atong mga stakeholders sa BEC no, ang mga parish formation team, ang ato usab nga mga alagad, mga atong mga membro usab sa kining atong mga alagad ug atong mga membro usab sa kining unsa man mga membro usab sa kining mga soon leaders no ug ang mga alagad ug ang mga chapel leaders no. Kumusta na no? Ato dahil nga timbayaon og may mudto. Akong mga parokyano usab diri sa Ayungon. Kumusta na no? Ako po mga parokyano kaniadto sa Bayuan, diha sa may kanang San Francisco, diha sa may Kalumbuyan, diha sa may Dawis, sa Tanhay, Sibulan, no? Muna akong mga former assignments mga higala no. Dawis, Kalumbuyan, Tanhay, Sibulan, Bayuan, San Francisco o ana no. Siaton ha, kita kalimtan ang Siaton da. Ang original gyud nako nga pagka-ordinate nako nga pare ang primero gyud akong assignment pagkigala Siaton. No, kauban mi ni Monsignor Julio Ceruela og ni Padre Remigio Umali. Ayan no. May mundo na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas ni ining kabuntuhon. No, ari na ta mahigala sa ato ang Saint of the Day. August 31. Ang atong Saint of the Day karon mao si Saint Joseph of Arimathea ug si San Nicodemus no. Mga muni sila mga amigo ni no sa ato ang
atong Ginoong Jesucristo, no? Sila si San Jose sa Arimatea o si Nicodemus. So karong adlaw ang ilang kapistahan higala, no? Si Saint Joseph sa Arimatea, respected, wealthy, civic leader, had become a disciple of Jesus. Na si Nicodemus po, usa kini sa kapariseo, no? He spoke up for Jesus at the time of his arrest and asked in Jesus and kada gitawag assisted in Jesus burial, no? We know little about Nicodemus, no? Pero kuan na sila, mga dagko na sila nga nahinganlan gid din sa kinabuhi ni Kristo, si Nicodemus ug si Jose sa Arimatea. So karong adlaw mahigala ang ilahang mga kapistahan. Hala, no, padayon ta sa ato nga mga buhatonon ni ining kabuntuhon. Ari na kita mahigala sa atong end of the day. Ang ato ang CBCP News, Holiness is Faithfulness. Matud pa ni Bishop Hubert Vergara. Mao kini ang iyahang mga matud pa pulong nga nahilakip, no, sa pagproseso sa kining kinabuhi ni Lauriana Loring Franco, no, ang usa ka katekista dito sa Kauluhan nga ilahang gipaningkamutan nga mahanay sa mga santos, no? Kini gani kuan na siya karon, servant of God na siya, na-approve naman ang matud pa application. Ma-approve na gani ang application for canonization, tawag na ka og servant of God. Nang gikan sa servant of God, mamahimo na kang venerable. Then paghuman sa venerable, mamahimo na kang usa ka beato. Then gikan sa pagkabeato, mamahimo na ka nga hingpit nga usa ka santo, no? Sa karong adlaw hinumduman nato usab si Sister Lauriana Loring Franco. Unya, Vatican News nato mahigala po, Francis pays tribute to Saint Monica on her feast day, no, August 27. So gihinumduman sa atong talahorong Santo Papa si Santa Monica, ang inahan ni San Agustin panahon sa iyang kapistahan ni adtong sa 27 ning bulan sa Agosto. Hala. Ari na ta mahigala sa atong catechism, no? Catechism na ta mahigala, way-ubay na ato ang atong topic man gyud, kabahin kini sa unsa ganito topic nato, no pwedeng kabahin man to pader sa man's obedient response to God. Oy, tama, no? Nga ang atong gihisgutan, kabahin kini sa tubag sa tawo ngadto sa Dios. Nya unsa ganito tubag sa tawo ngadto sa Dios? Pagtuo. Oh, ano, pagtuo. Unya, kung makisgot na gani kitag pagtuo, adunay nagkalain-lain nga mga karakteristik ang pagtuo, no? Unang-una, ang ay natong hinumduman nga ang pagtuo, grasya gikan sa Dios. Matud pa sa Mateo 16 kapitulo 16 bersikulo 17, mao kanay gisulti ni Jesus ngadto kang kining kuan, mo kanay gisulti ni Jesus kang San Pedro, sa dihang niingon si Pedro nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Namingon si Jesus, bulahan ka gayud Simon nga anak ni Hako ni Junas, kay kining maong kabatuoran wala maabot kanimo bisan unsang tawhanong paagi. Ang akong amahan katuar sa langit mao ang naghatag niini kanimo. Ano? Sato pa ang pagtuo di ay grasya sa Dios. Unya ikaduha, ang pagtuo matud pa usa ka tawhanong buhat, human act. Ngano man tungod kay mukulong man gyud ta, mu-cooperate man gyud ta. No, muna ginaingon nga ang pagtuo ipakita man gyud sa buhat. No, muna nga ang pagtuo di ay usa ka human act. No, kay matud pa lagi ni Santiago, ang pagtuo nga dili makita sa buhat walay kapuslanan. So totoo pa, ang pagtuo di ay usa ka paagi sa buhat. No, unya faith is understanding. No, muna nga ang atong panabot, no, ang atong panabot sayon kay na magamit nato aron paglig-on sa atong pagtuo, no. Gani faith and science manag-uban gyud na. Ngano man tungod kay ang pagtuo hinatag man sa Dios, unya ang science pud hinatag pud sa Dios. Sato pa dili gana man nagsumpaki ang pagtuo ug ang siyensya. Unya matud pa ang pagtuo usab freely given and freely received, no. Freely given sa ato pa free lang kanang ato pog yun nga walay magpugos mo natong budawat mata sa dili, no. Sa ato pa freely given and freely accepted, walay pinugsanay ang pagtuo.
Unya gikinahanglan gyud ang pagtuo, no, kay matud pa ang mutuo ug magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan matud pa sa Marcos 16 kapitulo 16 ato pa kinahanglan gyud ang pagtuo pod. The necessity of faith, kay kung dili ka mutuo di ba po ka maluwas. Unya perseverance in faith, no, matud pa sa Roma kapitulo 15 bersikulo 13, ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay ug pakigdait pinaagi sa mga sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Sa ato pa padayong mutubo, sa ato pa persevere bisan pa sa mga pagsulay mo padayon kita. Klaro? Unya ang matud pa, faith is the beginning of eternal life, no? Ang matud pa sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto kapitulo 5 bersikulo 7, kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong nakita, no? Sa ato pa ang kinabuhi di nato, no, ang atong kinabuhing langit nun magsugo din ha sa ato ang pagtuo bisan wala kita nakita. Klaro ba? So unsay what is the response of man to God? Faith. Unya ato pong sayron kung unsa ni pagtuo nato, no, kay basig nagtuo ta nga naa tay pagtuo nya wala di ay. No? So number 1 is faith is grace. Number 2, faith is a human act. Faith and understanding goes hand in hand. Faith and science goes hand in hand. And of course, ang pagtuo freely given and freely accepted. O nya gikinahanglan gyud ang pagtuo ug ang pagtuo sa makita din sa perseverance. Kana bitaw makanunayon ka bisag walay nagpugos nimo. Persevere gyud ka. Number 2, ang pagtuo mo isinugdanan sa kinabuhing walay katapusan. Matud pa, no? Sa Hebreo kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 2, let us run with perseverance the race that is set before us, looking to Jesus, the pioneer and perfecter of our faith. Okay? No, klaro ha? So din nilang wala kita kudob ha, pero wala pa ni matapos mahigala ang ato ang pag-ilakang Kristo pinaagi sa pagtuo. Aduna pa article 2, we believe. Katong gaganina ako pa to akong gitudlo, I believe. Sunod adlaw karong Lunes, we believe na po. Karong Martes, we believe. No, we believe na niya. Karong Lunes di ay, we believe na po. Kay karong adlaw, Sabado pa man ron, I believe pa to. Karong sunod semana, we believe. Asa to pa ang pagtuo nato isip usa ka simbahan. Kung we believe gani, ang pagtuo nato isip usa ka simbahan. Kung mayong I believe, ang imong personal nga pagtuo gina. Pero mayong ganitang we believe, kana murag pagsimbahan na gina. Nyato kanang mabasa sa Nicene Creed. Okay, klaro? Nahala din nila lang una kita kutub. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Mga na milit daw sab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Umana nga ato ang katekism o good luck mga higala, no? Sabado karon ug mga adlaw na po, Domingo manimbata ha. Wala tay luya-luya kabahing simba. Kami deres ayungon mga higala karong adlaw ug mga adlaw po amo sa ulugon ang Sunday school namo. Sugod na mi sa among Sunday school. No, ang mga bata among tudluan kabahin sa pagtuog Kristohanon, no, karong sugod ug mga adlaw Sabado, Domingo, August 31. Okay. 31 ugma, no? Dili ugma September 1 ugma. September 1 karon man di ay ang 31, no, ugma September 1 na. Karon man day ang 31, no, August 31 man taron Sabado. Ugma September 1 na. Uy, nagpractice na po. Nagli na si Jose Marichan kay muawit na pud siya sa kining unsa ngalan ana Christmas in Our Hearts. Dahil salamat og mayong mudto Pilipinas.